Papangutan. Gigamit man niya ning Latina Vulgata karon kinay Sabado. Nyamatod niya si Kristo naghimo sa Sabado, mao bitaw ning sinagugas Kristo magsimbahan sa adlaw gyud Sabado. Ang pangutanan ako mao, si San Juan namulong ha, dili si Gapo, dili si Chong Smith, dili si Kalisa David, dili si Presidente Marcos. Si San Juan namulong ha, Latina Vulgata. Ningon no, Bosa tungod ni ini misamot pagpaninguhag patay kaniya ang mga Hudyo. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Ang pangutan ko Brad baone. Unsa mang adlaw ang gibungkag ni Kristo? Sumala sa imong dungog Sabado, Domingo. Sabado, bro. Oh, karon kay Sabado man ka. Dai sana eh. Brad, Ay tayo sa ako. explain ko. Explain ako. Kay tinarong man yung pangutana, tinarong ko na kung tubag. Oh. Oh, Explain sa ko ha, categorical man to, Sabado, klaro man, pasa nga Sabado. Mo ganyan nga, nganong gamit man na ninyo nga gibungkag naman na nga Sabado. Mo nang kami, nabasa naman ko na gibungkag, kanang gibungkag nga Sabado, wala mi diha. Naami diri sa Hebrehanon 4:9, busa dunay gibilin nga Sabado sa pahulay alang Okay. sa lungkod sa Dios, alang sa katawan sa Dios ug nagapalayo na siya sa Isaiah 66:22-23 sa bangong langit bangong yuta ang tanang mga katawan dito musimba sa Dios sa adlaw Sabado. Maunay Sabado Okay. na nagparon dihami pa. Dihami. okay bro. Isa. Kay matod nimo bro. Si Kristo di ay gabungkag des sa adlaw Sabado. Karon, Oh, dunay siya gibungkag. paminasa. Basahin Oh. ko og isa lang kabuok sita sa Biblia nga katong gibungkag ni Kristong Sabado yang giuli. Wala kayo mabasa diri bro. Na diri bro. Bro. Na diri bro. Ang mabasa nimo bro. Masabot nga Hebrehanon 4:9 oh, gibilin. Mao ni gibilin sa Ginoo bro. Ah, Sabado. Lain pangutana bro. Lain pangutana. Ayaw lagyan ng gibungkag na. Lagi, Gibungkag ay. Yun. Lain pangutana, lain pangutana. Sa Wala naman na Uluhan gibungkag. sa San Lucas, Kapitulo, ani ha, sa Latina Vulgata gyapon na. Sa uluhan sa San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 1, niingon man, si Jesus sumibatok sa mga Sabadista. Akong pangutana bro, kinsay gibatok ni Kristo, mga Sabadista o mga Domingista? Oh, mga Sabadista nga nibatok ang Kristo. Klaro mo na. Pero kanang Sabadista bro, kung tanawon ni mo diha, mauna sila ang mga Sabadista nga wala mo to kang Kristo. Nya kami kung man me. So, wala gyapon mo na. Dili mo maka-score bro. Dili mo maka-score kay. Dili, lain pangutana bro. Oh, Si Kristo sa San Juan 8:44, si Kristo Nagatubag mo bro. Oh, Kay sana ga gitubag man ako ang imong categorical kana nga Sabadista bro. Mauna nagpatay kang Kristo bro kay wala mo to. So dili na kauban na mo bro. O dili okay. na Matod nimo, kasi matod nimo kay dili day kauban. Ah, Kay kanang lahi. si Kristo Karon kay inyo akong paon ning inyong pangunahuna ha. Paon ako na inyong pangunahuna nga kauban mo born again, kauban mo baptist mga Katoliko, kauban mo sa Iglesia ni Kristo. dili Kay pareho ra mo. Sa inyong Kay Domingos pangunahuna ha. na. Daghan kayong daghan kayong mga Seventh-day Adventist General Conference moingon, kauban mo born again, kauban mo sa Iglesia ni Kristo, kauban mo Baptist kay pareho ra mo nga Sunday keeper. Karon kung kani nga panghuna-huna nimo ay sa paminaw sa karon kung kani nga panghuna-huna nako ang kuhaon kaning inyo. Pangutana, tig-unsa man mo ani nga nagpatay ni Kristo nga namahulag sa badong gibatukan ni Kristo, pareho ra man. Wala naman ka bro. Di na gyud mawala na wala pa ka katubag wala na. Sayo, nara ko. Aw nara de ka. Oh. Ay ipadayon ko ng pangutana kay Yan, bro, ha? na Ang inyong
giingon sa inyong mga kauban nga mga liman, kamong mga Katoliko pareho ramos born again. Kauban ramos Iglesia ni Kristo, pareho ramos baptist, pareho ramos alliance, kay pareho ramo nga Sunday keeper. Sa ato pa kung parehog pahulay kauban na. Question, tigon sa man mo atong gapatay ni Kristo o gibatukan ni Kristong pareho man mo pahulay. Dili mi kauban nato kaya nga among pagpaulay sa adlong Sabado kang Kristo mi nagsunod. Wala mi nagsunod sa Diyo. Kay kang Kristo Okay, man bro. nagsunod kay mo totoo. Kay si Kristo Dios Bro. ang mga Pariseo di man mo totoo. Bro, ya sa unang Tesalonika Kapitulo 2 versikulo 15 ningon si San Pablo nga ang mga Hudyo mo'y nagluto sa mga propeta sa Dios. Ay sa ang mga Hudyo mo'y nagluto sa propeta sa Dios, nagpatay ni Kristo ug naglutos namo. Unya ang kaning mga Hudyo kay Sabado magpahulay no. Ang akong pangutana bro, ingon ani, unsa man ang mga Sabadista nga nagpatay ni Kristo? Mga salbahis to o dili salbahis? Salbayes gito bro. Salbahis. Salbayes sila kay nagpatay mo sila kang Kristo. Mao tong mga Sabadista nga salbahes. Pero dunay mga Sabadista sama kang Kristo, mga apostoles. So kay nagpahulay sila sa Sabado, muna Okay. nga muna sila Matod nimo bro, ang mga Sabadista salbahes. Karon pangutana, kinsa may Sabadista bro? Ako o ikaw? ang katong wala ning sunod kang Kristo mo to yung mga salbahes. Ano kinsay nagsunod ni Kristo? Ay sabra wala ko pangutana kato bang nagsunod ni Kristo. Ningon ka nga ang mga Sabadista salbahes. Karon pangutana, natong duha lang. Kinsay Sabadista natong duha? Ako o ikaw? Ako ang Sabadista nga dili sunod wala kay magsunod sa mga Adjustment, nga si Kristo Dios. Ay sana ya. Ayaw pagkana mo nang imong pangutana natubag na karon na klaro kaya ang inyong una-una pag Sabadista apil ang Seventh Day Adventist no. Sayop dakong sayop na inyo ha bro. Generalize ninyo. Kaya ang mga Sabadista mo Pariseo dili na sila magtuo Kristo nga Dios. Kami nagatuo kami. So kanang unya wala nagsunod kang Kristo nga mabuhay sa ato. Last question na lang kay mo ako. Last question kay mo ako. Obrad mo sa mga Pariseo bro. Mga salbayes ka sa barista. Last question kay mo out nako. San Juan 8:44 giing na ni Kristo, mangaan kamo sing amahan nga mo ang yawa ug misunod kamo sa iyang mga buhat. Ang pangutana bro, kinsay anak sa yawa nga giing na ni Kristo ani? Ang namahulag Sabado ana at that time o namahulag Domingo? Agoy kanang pangutana palasi man na bro. Palasi. Dili na palasi. Dili. Sama nang giing na ni Kristo kanang sa yawa ana. Kanang yang audience ana at that time may yang gistoryahan. Namahulag Sabado kung Sabadista, namahulag Domingo kung Domingista. So dili man ka maayo nga tubagon kay wala man po kay klaro nga pangutana. Nya imong pangutana puros man na kabalo na ka nga mao na itubag ganong mangutana pa man kaalala ko. Nya imo adeng pasangin kami na palasi na siya nga pangutana. Ani, last. Unsa man adlaw si Kristo gisimba sa mga apostoles? Gisend, request na ko, Chung. Chung, gisend na niya. Timot na pala. Chung, Sa bro pangutana bro. Akong pangutana, base sa mabasa sa Biblia, unsang adlaw si Kristo gisimba sa mga apostol? Gisimba. Sabado. Sabado? San Mateo Kapitulo 28, versikulo 9, unsang adlaw? Sumala ko sa Biblia. Naamon tay mabasa nga Sabado. Unsang adlaw na? Kanang San Mateo 28:9, unsa nang adlaw na itabo nga gisimba nila sa Kristo? Walay mabasa diha nga Sabado. Kanang Mabasa. wala mabasa. Unsang adlaw na naitabo? Kani unsang adlaw na itabo nang gisimba nila sa Kristo ana? Daplig dalan. Doon na tayo mabasa diha nga adlong Domingo ni simba sila. Sir, ang pangutana diha, ang pangutana gisimba ba nila tungod kay adlaw na nga si simba o dili?
So dili kinaadlaw nagsisimba bro kay gabagandagan sila ana ni ato sila sa sementeryo. So dili na adlaw nagsisimba bro kay nahuman ang adlaw nagsisimba Sabado. Bro, unsa may klaro ani bro? Bro, unsay klaro ani matag Sabado si Kristo mosulod sa sinagoga o adlaw-adlaw? Unsa bro? Unsa may klaro ani matag Sabado si Kristo mosulod sa templo o adlaw-adlaw gid siyang naas templo? Doon na po tayo mabasa nga adlaw-adlaw sa templo pero doon na tayo mabasa nga every Saturday sa sinagoga. So Kanang tao niya gatuan kay gahalad sila pero Kanang kanang adlaw-adlaw, bro, kanang- sinagoga Bro, every Saturday sa inyong the Living Bible Lucas 4:16 ug 31. oh bro, kanang adlaw-adlaw bro, apil ang Domingo ana. Apil ang Domingo dito sa halad-halad na dito sa wala man May nagwayo nga Sabadista mo to kag tinuod na. Siyempre, pero doon na gid sila matagadlaw sila mo ato og simbahan. Wa man tay problema kung mo ato kag simbahan, musimba ka matagadlaw, wa man tay problema kung nagi adlaw ng ikpapahulay, Sabado nga diha sila musimba sa Dios sa sinagoga. Wala kay Okay. mabasa bro sa panahon ni Ginesus, misimba si Ginesus adlaw Domingo o mga apostoles, wala kay mabasa sa sinagoga. Kung doon Okay. ka mabasa, What if, bro? kakasya ka, bro. Kung Bro, doon na ka what if una ko'y mabasa nga Domingo ang tingsimba sa mga apostol, admitahon nimong bakakon ka? Ano, sige daw. What if kung na ako'y mabasa sa Biblia nga Domingo ang tingsimba sa mga apostol, admitahon nimong bakakon ka? Kanang mabasa nga si Ginesus o mga apostoles miadto og simbahan sa or sinagoga adlaw Domingo. Apostol man ang atong giingon, apostol man. Sa sinagoga. Apostol man kay alang-alang. Alang-alang, bro, wajud o ginani nga pasimbahon nimo si Kristo, bro. Wala na mo'y kalainan sa yawa, kay ang yawa gusto niya pasimbahon ng Ginoo. Lahi na bro, ayaw conclude na bro. Dili ang ako bro kanang kanang unsay tawagan sa sinagoga di sila nagsimba. Doon ay mabasa nga mga apostoles ni Kristo miadtog sinagoga adlaw Domingo. Na. Nagsimba sila dito, nagbasag Biblia. Doon ay mabasa. Wala Ay. mabasa bro. Ano lang, bro? Kanay mga San Juan 8:44 ba? Bagasan akong pangutana bro. Doon ay mabasa o walay mabasa. Unsa may imong pangutana di ay? Kanang adlaw Domingo ba ang mga apostoles o si Kristo miadto og sinagoga adlaw Domingo. Nagbasa sila. og Biblia. Walay Doon ay mabasa. Paminaw. Walay mabasa nga si Kristo ang mga apostoles nangadtog sinagoga kay ngano man ang sinagoga para ra na sa Judaism nga religion. Si Kristo Hudyo man siya, wala sa mosunod ang Judaism religion kay naa sa kaugalingon nga simbahan gitukod ug kanang simbahan na ngayang gitukod nasakop niya na mao na nga humana banaw si Kristo ang mga apostol nakaamgo sa kahalangdon sa pagkabanaw ni Kristo ilang giisan ang Sabado nga sa sunod Domingo nga sa ato pa pahulay na nila manong niya sa giingon sa San Juan 20:19 ang mga apostol nagtiguman sa adlaw gyud nga Domingo anya ikaduha nasa buhat kapitulo 20 bersikulo 7 we met on Sunday to worship and celebrate Master Supper klaro kay digit Sabado Bro Eugene, ako na sa Bro Eugene. Sige bro, Morato, salamat.